Daghang salamat Miss Annabel ug maayong buntag natong tanan no, maayong buntag sa tanan nga minaw nato karon sa DYMR Radyo Pilipinas ug maayong adlaw sabsaman mananaw sa atong mga televiewers because we will be on the late telecast over Sky Cable Cebu Channel 53 every Thursday. So, welcome to another episode sa ato ang Kapihan sa PIA. Kini si Rachel na siya gikan sa Philippine Information Agency Cebu. Unya live kita karon no dinhi sa opisina sa Philippine Information Agency Regional Office. Unya ang atong mga bisita karong buntaga gikan ni mga veterinarians ni sila because ato ang we will be discussing all about the updates no on the government's implementation sa anti-rabies nga campaign kay murag na ato ko'y nabasahan bago lang na ay report nga by 2030 man siguro to nga gi-declare sa DOH nga murag munay goal nga rabies-free Philippines. So atong pangutanon mo ato ang mga bisita no atong panelists kung posible ba kahani unya unsay updates unsay dagan sa ato ang implementation no sa anti-rabies programs nato dinhi sa Cebu City Government and of course sa province of Cebu na atay imbitar unta pod nga panelists nato from the Department of Health no atong rabies coordinator apan aduna man pod sila laing activity nga naka-schedule karon. So anyway, we have man po dato ang mga city veterinarian o provincial veterinarian. So of course, from Cebu City Department of Veterinary Medicine and Fisheries or DVMF, ang atong city veterinarian na active kaini mo post yun no sa social media regarding the program sa ato ang Cebu City Vet Office si Dr. Alice Utlang. Maayong buntag, Dr. Alice. Good morning, Ma'am Che. Good morning sa ato ang mga tigpaminaw o ato ang yung masukit sa PIA, Kapihan sa PIA. Thank you. Good morning. Anya, naapod nato no kay para mo hatag sa ato og situationer kung unsa pod ang update no ang status sa province-wide nato nga implementation aning anti-rabies campaign. Ang ato ang provincial veterinarian si Dr. Mary Rose Vincoy. Maayong buntag, Dr. Mary Rose. Sa tanan nga naminaw o matanaw ka. Yes, Dr. Vincoy, no? So, of course, no, ang ato ang duha ka bisita, ato ang panelists, muna ni sila atong matawag ng mga experts when it comes to responsible pet ownership, rabies, and of course, unsa may gibuhat nato karon no sa government side when it comes to kaning addressing ato ang issue no sa rabies kaysa ubang nasod in other countries na wala na ning dili na ni problema ang rabies pero dili sa ato ano sa Philippines aduna paghihapon tay mga kaso aning rabies cases no dog and human nga rabies. So of course we'll start siguro from Cebu City kang Dr. Alice. Unsa may ato ang update Dr. Alice no sa ato ang kampanya sa inyong office? Okay, sa Cebu City through DVMF ang ato ang gitutukan pirmiro kay uminom ta og rabies control program component niya mo ng information campaign, vaccination, dog control. Uminom po tag dog control duha ka klase do kanang population control o stray dog control. Dahil naatay kanang na ang pang-impound sa iro dayon na apotay kaning ato ang usa na to is bago na mo i-introduce kay i-implement na mo ang ato ang ordinance mo ng issuance of citation ticket unya dayon na asad tay kanang na microchipping just lately 2 months ago or the other month nagsugod na we're now introducing microchipping now. As to rabies vaccination as of September ang ato ang nabakunahan sa Cebu City appeal ang iro o iring through our house-to-house vaccination no 99,224 unya sa ato ang ligate nga mga iring o iro naabot na og 1,333 unya ang kaning ato ang house-to-house vaccination no gihimo nato ni kung wala pa mi tabangi sa Human Society International di nato ni makabuot. Imagine ka before we used to only vaccinate up to 50,000 dogs kaya ang gatuo man ta ang population sa Cebu City na ara sa 50 to 70,000 nga mga iro. So when
the Human Society International itabag sa atoa, ibawa na to nga huy ginuko 133,000 di ang iro. Ang total Total population. Oh, sa Cebu City out of 80 barangays. So, mo to nga, dili man makaya sa akong mga tao, so ni-hire ang Human Society International o mga vaccinators. So, mo nang nakaabot ta aning 199,000. So, ang atong target nga mabakunahan yun, bisan og 100,000. So, we're almost there, no? So, mo na. Unya, kanang nakita ko na to, kung sige na tagpamakuna, unya, ang mga iro kay, sagana jud sa namuy og iro, basta makasala gani ang iro, makapaka, di na na mo angkon, no? Wali tagi ang iro. Oh, wali tagi ang iro, mapatinag na ang iro, wali tagi yan. Pero guwapa pa, karon no, na ay mga nadakpa na mong itoy, walay 5 minutos, daghang kay gusto mo adapt, kay itoy pa man guwapa pa. Pero mo bati na naon, kanawa na, bisud kaayo mo na nga, among i-focus karon na pod ang population control. So naan mi spay day kada barangay, manglay-gate kada barangay, no? Kunya sa paglay-gate namo kay naamang sa pwede mo present sa ilang mga iro nga kanang ipakapon. So ang atong gimo basta magpakapon sila, ilang yung iparegister ang ilang iro. Mubayad sila 150. Pero kay ang adlaw ana ang tag-adawa, ang libre ra ang kanang paglay-gate raman. So mo nang naa. Unya ang barangay sa Kenao sa last year, no, ang ato ang kaso sa rabies niabot og 23. Kami mo ay kinadaghanan, usa sa kinadaghanan sa Pilipinas. 23 Dogs, all dogs. All dogs. So karon nalipay ta kay 50% sa ato ang cases maoy na naubos na ta. So 23 as of today we only have 12, I think 12 cases lang. Pero ang bati kay naatay human case. Kanang sa inayawan. That's the reason why also that in inayawan karon humana man sila og house to house, humana og spay day, mauna nga naana pod ron ang isuwat sa citation ticket. Kunya sakit palandungon ba? So mga kaisunan na itong naminaw, no? Ayaw na mo pag-uwat nga maisuhan mo citation ticket nga multahan mo 2,000. Ang uban karon inig house to house ay ha pa magpabakuna, mubayad na hinuon sila 150 nga during sa house to house wala koy bayad. Man siya. Oh, so mo na no na karon hopefully by next month next week mahuman na ang ato ang inayawan. So makaingon ta nga ang inayawan fully or 90%, 99% bakunahan yung tanan iro nila diha. Kay naaman ang complete man sila na tawo nga kaso na iro. So mo nang atong gihimo. Ang kaning citation ticket dok kang kinsan yun i-issue? Sa katong tagiya na wala nakapabakuna sa ilang iro o wa nakaparehistro. Okay. So far pila ka citation ang tickets? Citation ticket nato nga na-issue 222. 222. Since na siya sa January up to September. Okay. O niya ang atong mga sa among apod kay na may mga barangay no nga magpa-impound o iro kanang actually we don't want to keep on impounding dogs kay it's not the fault of the dog. Actually it's the fault of the owner. Pero unsaon man nga naamang gyud mga barangay o kanang labi na sa mga schools no kay ang mga bata usahay labi na og di na maayo ang naong ang iro kanang bugawon nila ba so mao na makapaak. So mao na atong priority nga ikuha. So doon na sa tayo na ibang iro nga 1,209 okay. Since na siya January to September. Pero we've also promote adoption. Yes. So as of today, we have 290 dogs na na-adopt. But our target supposedly this year is mga 500. So layo-layo pa kayo nito. Oo. Dok, balik ko lang na to. No, katong 99,224 dogs And cats. Dogs and cats. Dogs and cats nga vaccinated. Gikan to siya January 2018. January 2018. Until karon. September. Oo. So kaning house to house ninyo nga gihimo karon, libre ni siya, no? Libre gyud kayo, no? Ang ato ang anong giana nato kay ang namang ko'y programa ang atong mayor, no? Mayor Tammy Osmeña nga ang serbisyo gyud sa gobyerno, no, labi na frontline service, ihatod yun directly sa barangay. Kaya like for example, sa mountain barangays, nakita na mo, no, the reason why other owners ba, kaya kanang dili makapabakuna sa ilang iro, kaya dili makapapalagit sa ilang iro, it's because layo, for example, sa bukid, mahal man ang
pag naog diri sa ubos. Kunya aside ana, naay mga bisan nga diri sa syudad, no? Nakita na mo nga mao din dili sila makadala sa ilang ilo para palaygay. It's because was may sakinan. Kung musakay sa jeep ay uban dili pasakay. Kung taxi mao gihapon. So mao na nga ang amo karong spade day, para amo gitawag og barangay spade day, bali dito jud mag-ligate sa barangay mismo. So karon gani adlaw na aron sa kasambagan. Oo, naman mo schedule Ang ana schedule, Doc, yes, no? yes. So, ang kaning ato ang vaccine pagbakuna sa iro, this should be done every year. Kada tuig gini siya. Base sa, yes, every year, pero ang bakuna nga gigamit nato, by the way, masalamat din sa Bureau of Animal Industry, Department of Agriculture, because all the vaccines that we use dili sa city, kuha na siya, gikan sa Bureau of Animal Industry. No, walay gasto ang city government o ang katong ubang vaccinators, no. So mo nang ang nakahimota na because we were able to get funding and also kanang support from other agencies. Usa ato nga supportong gikan sa Humane Society. Pila ka 16 vaccinators ang ilang gi-hire, tag 300 basta more than a million ang ilang gasto. So dako-dako ang natabang ani nga agency, no. Okay, kung wala siguro ni 16 ka vaccinators mo Hanggang December pa mo. o niya siguro layo-layo pa mo sa inyong ang goals, ang target also, Dr. Alice. So, napakuydag ang ipangutana o niya, no, ni Doc Alice, kay naka-mention to siya ganihag microchipping. So, murag karon pa po ko kadumugan, although nakabasa ko ana sa ubang nasod nga gi-implementar na siya. But, for now, let's listen to Dr. Vincoy regarding ni siya sa province-wide, no, kung pila po ang ato ang pila po lang ato ang accomplishments so far vis-a-vis sa ato ang mga targets. Sige, Okay, Doc. for the province of Cebu, so ang among jurisdiction is 51 towns and cities, excluding highly urbanized cities. So, ang provincial government is more of the supervisory, yung sa nilang implementation down the ground. So, ang target for this year, actually the population of Cebu province as per LGU report is 378,798 dogs. Okay. And as of today, we were able to vaccinate 74.36%. Oh. So that amounts to 281,000 dogs, 281,684 dogs. Okay. So ang requirement sa National Rabies Program Committee is you have to hit the 70% mark. But we don't want to stop there because other mga vaccines or other mga LGUs, unlike from the national program na ari sila magsigi og target of vaccination during March. Ako epidemiologist ko, so I also have to address it that before the increase of incidents, dapat 6 months prior naka-vaccination ka. So our action sa provincial government with regards to the collaboration with LGUs is there is a second semester ang daghang vaccination. It's in preparation for katong National Rabies Month nga March. Kaya daghan man din na padung sa bakasyon ang mga cases. And so, padayon gihapon most of the vaccines comes from the provincial government. A portion of that gihatag sa Bureau of Animal Industry. And some LGUs na naikaya, upalisan sila o kanang gamay. But apart from the vaccine nga gihatag sa provincial government, kita sa provincial government, we also give dog tags and dog collars. So, naana siya na red, no? So, makita na ninyo, kung wala yung dog collar, you have to question kung nabakunahan ka na siya or wala. And then, we also give the warmers, vitamins, and minerals. And then, ang sa PHO, nangatagsan sila o ka ng human prophylaxis. So, tanan na itong mga vaccinators, ang atong mga vaccinators sa ground is we utilize the barangay animal health aid. So, there are around 800 barangay volunteers sa ground. And then sometimes, mutabang nato ang BHW. So, kani sila tanan naka-undergo og dog vaccinators training and some teams naka-undergo og dog catchers training. Kaya during sa vaccination, kinahanglan mo sa mag-impound or imo siya i-catch using the nets. No? And then, ang among gibuhat for the past 5 years is that naami school-to-school campaign. So, elementary schools and high schools, nga atong gituyok ang mga eskwelahan sa Division of Cebu. And nalipay ta kay there's really a great awareness sa mga children. Kung karon giapil na gani namo ang mga maestra. And
na mga technical consultations every now and then, but recently, like last month, there's a Provincial Rabies Program Committee meeting sa katong task force. And we want to be part of those 2030 na target. Mauna nga, ipatawag na to ang DepEd, ang ubang nga mga national government agencies nga makatabang na to because the veterinary side, dapat mag-focus sila sa vaccination and like impounding, castration, prevention. Ang awareness and information, ako kay grown ang DepEd. So, other provinces and even the Luzon part, na sila module for the K-12 na dapat gamiton para sa mga maestra nga gamiton ang responsible pet ownership. Ma-integrate na siya sa integration of the school curriculum. Maayo, oo. Yeah, kaning Doc, kay naapamanta na as of today mong inguno nga 74.36%. Kanang confident nga ma-hit na to katong imong gisulti nga ganahan ninyong makuha yun nga mo exceed mo ana no. Is it possible nga ma 100% by the end of December ka? Actually, we're not hitting the 100% because population man gud nga gihatag sa LGU. Sometimes musay mo dako, musay mo gamay, but for purpose of planning, kung unsay population, human population, dapat mo puna siya 1:10 ratio for purpose of planning. Pero ang gihatag sa mga LGU nga population, dog population, muna ang mong basihan. And But siya- we're able to hit the 70 mark, which is the national. Oh, actually more na gani More na siya, Doc, no? Oo. expecting more. Oo, kay September pa man, October pa man ta, we still have 2 more months to go. So ganing ato abitang like sa Cebu province Doc, 378,798 ang dog population. Based sa unsa ni siya nga asa ang basis na to ani? Naay barangay to barangay na survey because we have the barangay animal health aid, we utilize them, so they are aware of kisa tong mga owners o kisa kila to mga ilang dogs. So it's actually a survey and then nga muna gihatag for this year from the LGU. Pero kaning how about sa stray dogs bitaw Doc? Kay like unahon lang nako si Dr. Vincoy and later on no, si Dr. Alice kinaman gihapon tay makit-an good no, oo, along the road nga walay dog collar or kasi kay makaibaw man ta nga nakabuhi lang kay naay leash nga pero most of the time makit-an wala gyud ni sila yung mga tag-iya ni sila, so naa ba tay record ana Doc, or is it possible nga ma-monitor na sila? Yes, ang gihatag sa LGU is actually owned and unowned. Kaya ang stray dogs magudong na kategory. Stray nga owned, stray unowned. Okay, so giapil na siya sa pag-count. So basically they are counted. Kaning stray nga unowned na ay tag-iya pero ginapagawas niya, ginapasagdan. Okay. Pero dili ba na siya appeal? I don't know, sa Cebu City, Dr. Alice, no? Appeal ba na siya sa isyuhan ng citation ng mga ingon ana? Actually, tanang nga mga kanang nga ang mahibawan lang mo, kinsa gitagyan anang iro. Mo bitaw nang usahay namin, no contact apprehension, murag inana, no? Na sundon lang ang iro, kay ang iro or ang hayop, hindi na siya uli kung suod sa balay nga dili iyahang dili prestaw nga sige iyam suod no, so mo nang naa nga maisyuhan ang tag-iya. So mo bitaw nga ang resort ni hopefully na nasa office ni Councilor Andales ang amendment sa among city ordinance na by next year tanan nga mga iro nga naitag-iya must be microchip. No, inserted with microchip. Kunya tanan sad nga mga iro nga gihimo as pet, no, i-mandatory yun nga ikapon og laigay. Now for kung ang imong iro pure breed niya gusto nimo nga inegosyo pang anak ko nimo, wala problema, but you have to pay 5,000 per year. Kay imong nang inegosyo per year per dog. So mura siya imuhang buhisan. Oo. Yes, o buhisan. So kung dili na ka, mo to ikapon o ipalagay. So i-insert sa microchip once lang ka magparehistro. Once na inserted na o microchip for throughout life, mao naman na iyang number. So, register na siya. Automatic ang Automatic siya, registration niya. Easy to monitor kay naaman sa computer na log in naman iyang number niya, ang pagbakuna. So, every
ko kanang due sa iyang bakuna naaman sa program na kunya nga among gi-prepare nga mo automatic lang og text sa tagya kung mao ra gyapon iyang cellphone number ha. Nga wala siya nag-usog. Oo nga, wala siya nag-usog. Automatic siya nga, good morning sir, ang imong iro, mo due na sa vaccination. Okay. High-tech na kaayo, no? Tepa, ano dyan ko daw. Kanang microchip, asa mo na siya i-insert sa Amo na dalawa lang sa siya nagpakuna na diri sa ibabaw sa kanang shoulder. Pwede ko dili pwede ko dili sa may kanang ghost na ng bali kanang kanang panit diri sa may liugan. Mura ka gabakuna o rabies rasad. So, ang inyong plano, ana, house to house po lang inyong Dili ta, kanang by barangay. By barangay. By barangay kay lisod na kayo house to house. No? Pero ang atuwa ana is more on, we will start dili sa syudad yun. Okay. Kay in any program, no, dili sa atuwa mas daghan ang padlungon nga mga tag-iya sa syudad kaysa bukid. In fact, sa among ang mga kanang rabies free nga mga barangays, mostly naa sa bukid. Okay. For 5-6 years na wala gid sila kaso sa rabies. Nanong ha? It's amazing. Ako nakakuyo po one time ra. Nakaibaw sila dito sa ilang schedule sa vaccination. Wala pa na abot ang mga team. Wala na, gihikot na ang mga iro. Naglaray na kauban sa mga baka nga ilahasang pabakunahan. So, ingon ana ba, diri sa syudad, maybe tungod kay ang mga tao busy sa mga siguro, no? So, mura po makita na ito nga, dili, abi kay I think mas aware man unta ang naa sa syudad. Kay doon ra makita na sila access to the offices and of course, no, sa information. Pero kay baw ka pero dili automatic na compliant ka mura mas butan dyan siguro ang sa mo siguro kay ana man na basta kulang murag layo sila sa pagkuha sa services mo na nga ready sila na take advantage na ana ra ba adtuon na so pagbutang anang microchip do na reader ta scan na siya so insert sa microchip no naman sila form nga fill upan niya ipilahis gyapon nato na isabit sa Bureau of Medical Industry all the records that nga ito sa iro nga nabakunahan and then i-scan na siya then automatic na yung number yang nakanindot ani niya you can use also your cell phone no i-download na nimo ang pet identity then imong i-scan makita na dito nga kani iroa bakunado bayi bisita iya so mo nang that's very may na nato and then I think ang Cebu province soon no katong sa Human Society International no we will kanang ang Human Society International wants to help Cebu province sa entire province so ang Human Society International na sila program before karong sunod kaysa amo ang program pa ilang gihimo wala naman kung asa nga barangay makita nimo kung kaning iro dinhi ani nga sitio mga laki ba mga bayi through sa katong gigamit sa Google Map no murag tagging no but next year specific na gyud for example kani di ba kanang sa mapa naman dinhi kani nga street automatic na makuha na ang name sa iro bayi or laki, bakunado, unsa na siya, color, kay picturean man ang information. Kanang information po niya, pero ang di na ka-deny ang tagiya kay ang picture sa iro na man picturean man ang iro. Registered yun sa tagiya. Registered na siya sa tagiya. So, pero ang katong nabito na unsa na privacy act na to still kuan gihapon in place gihapon bilang ang makita lang dito information kung kinsa sa tagiya nga iro kano sa nido next year ang microchipping microchipping we're already starting na karon pero kaning microchipping na to ang mubayad jud ani ang tagiya in fact once ma-approve na tong ordinance it should be the owner pero mapalit yapon ang city kay ngano naman sa mga tag-iya gyud iro bisan tuod ang butang tadi ka-afford pero maayo mo atiman sa iro so it will be the government now mo subsidize but there should be a certification na kani siya maayo nga tag-iya ug di pod ka-afford mo certify ana ang barangay na to sila man okay wala siya ka ng certificate of good moral agency so mura pag
ano siya do kanang responsible na pet owner siya. Kani siya Dr. Vincoy, this is the first Cebu City is the first LGU na to. Diri sa Cebu province, murag pilot area sila ani. Yes. Na Actually, ang microchipping. microchipping is expensive, no? Because I also do that when I did my private practice. So, yes, it should be shouldered by the owner. Owner. How much does it cost ang kaning microchipping? Ato 200. 200 per siya, dog ni siya. Per dog. Kana siyang atong gihimo karon, it's like introductory. It is the company who send the microchip. Kanang mura ba sa term ana kanang ibilin ra bitaw na ang goods, then you try it and then pay lang sa price yun nga kanang consignment. Yes, that's the right term. Consignment, unya, ang presyo as ilang sa company's price yun. So as people will realize and also will at kanang makakasabot sila ba nga nindot din siya. I tell you, once, ang naka-advantage niya, once microchip na, kung munarga ka, no need for you to go to our office to get the veterinary health certificate kay one of the requirements sa pagkuha sa veterinary health certificate, kung ang imong iro bakunado ba. So kung vaccinated na, kung na microchip na siya, kaya di man ka microchip kung wala kay bakuna sa ang iro sa rabies. So kung nanay microchip, pinikaton mo sa veterinary quarantine, scan, wingon lang ka nga, kuha ni ako ka ng microchip. So scan nila, so makita nila. Plus katong sa cellphone app ray i-download ato para so kung sa Cebu province will the LGUs also need to this kanang we don't have plans for it yet because as you see for almost 400,000 dogs and so it should be the LGU concern if they are interested. So wala, it's more of awareness and vaccination. Pero nationwide na ni siya i-implement na ba ni sa laing LGUs? Quezon City, some cities pa lang for now. Because of the cost. Pero I think worth it man good kung kapit pa katong mga if you count it against bitaw sa potential risk sa kanang paraan ng iro nga makapaak nya wata kay baw unsay record ani napakunahan na ba ni kay ganiha no na off the camera nato nga discussion ganiha nga nang kana laging ang iro nga makapaak diretso inanglan ba dayong magpabakuna ang napaakan kay sa pagkakaroon unsa may kay I remember Doc I think sa DOH wa magud ato ang bisita no from the DOH but I remember magud sa una na more mandatory man to siya nga mapaakan ka you have to go to the nearest nga animal bite center then murag subsidize so magud to sa una kay napaakan magud sa una sa akong kaugalingon ra pong iro although bakunado siya pero naniguro lang me so murag sa 4 vials man siguro na siya, 4 injections, 4 shots. Duha ang imong gibayran. Ako gibayran niya. Nangita pa ko og kauban kay duha man na ka book vials siguro sa box, mer di mo na mapalit nimo og usa. Pero kuan man na so nag-share. Nya naman jud po kay makita ang laing na pakan sige but no work every day work ako nainomduman so karon daw unsa may status aning kaming when it comes to kanang naay napaakan nya mo adto mag-inyuhang do you advise them right away nga magpabakuna gyud sila kung ikaw may napaakan o ikaw ang imong dog may nakapaakan napaakan do kung napaakan yes katong washing sa imo ang wound and salted water running water then we advise them kinahanglan mo ato sa doctor or kung 9 years nga animal bite center they have to go there kay i-assess actually evaluate mo na siya kung category 1 category 2 or category 3 but it's very good kung ang iro nga nakapaakan na or kung if ever naunay ka sa imong iro imong dado na daan na yung vaccination card sa anti-rabies no kay somehow maka-appeal man na siya sa pag-diagnose or pag-imong kanang decision sa human doctor kung category 1 lang ni siya and then pagtanong sad niya na ang iyang wounds is very superficial and then nasa sa lower extremities but sometimes, kung wala man gusto siya vaccination card or hindi makahatag og proof ang owner nga vaccinated siya, ang standard operating procedure is to quote-unquote, imoon siya nga rabies suspect.
naa siya sa guideline. No? So, quote-unquote, rabies suspect. So, kung owner ka, mas maayon na atong papel, ebidensya. Pero kung wala, ang treatment ana or ang kanang pag-address ana is ato di siya sa murag quote-unquote rabies suspect. Per pila ganina siya ka days, Doc, dapat nga i-monitor ang kanang suspect nga Sa guidelines is 14 days. 14. Pero based on records, even 7 days, mamatay na gani ang dog kung rabies siya. So, ang kanang 14 days is pinakataas na siya. Okay. Katong ganihan, Doc, balikan lang na ako, no? Sa katong sa entire province, naabatay dog bite cases or dog rabies cases nga records. Yes na, ang animal bite cases na siya sa PHO nga data and according to them, taas daw. But kami magod sa veterinary side, kami mga veterinarians, pag-address magod sa rabies prevention and control, it's more of the positive cases rather than the bite cases. Kay kami magod, mga veterinarians, namagoy what we call is animal behavior. Ang problema, dili makasabot ang human sa ubang animal behavior. Kami makasabot rin kaya unang istilahan. Like, if ever mukaon siya, siging-sigingon siya, that's beyond the territory. Na mas like yung mga instinct. Sometimes, kung na-abrupt nga, stop siya, mo bite. And then, kung naa siya dito sa ilang balay, teritoryo niya, they are very territorial. Yeah, Usod ka dito sa ilang balay nga without any permission, so bite. So, ang counting sa health side is more of bite cases. Pero kami, we look into the real positive cases. Nakatod yung positive Yes, for rabies. the good thing with sa canine rabies is that na-give siya submission of dog samples confirmed through laboratory test and reconfirmed by the RITM. Sa human side, di man pwede nimong puto ng ulo. So, at the end of the day, ilan ibutang dito nga suspect rabies case. Pero kami sa canine side, confirmed siya positive. Wala ang gingon nga, what if ang inyo ang butang dito nga positive rabies case kay suspect, negative lahi dahil siya. We have some cases nga previous years nga ibutang dito nila nga positive, after some time through back tracing lahi dahil ang namatyan. So, mas kitanggal na sa data. So, somehow, ang sa health side, sa Department of Health, kinahanglan sa sila muna akong gi-recommend. So, kailangan mag-reconcile yung records. Kaya ang is confirmed through laboratory. Pero they are Sige, Doc, ang Department of Health, because of that, no, kay mo lang dili mi magkausahay magka-takno kay takdo kay ang amo confirm ila suspect. So mo na nga ang Department of Health sa atong ibawaan na they're trying now to have their own laboratory nga mo examine yun kung ang nagtawo nga namatay due to rabies ba yun. So, pagkakaroon, wala pa. Pero nagsugod na sila. I think nana sila katong FAT, no, microscope na po sila ilang. Kunya ang kanang ipuno na ko sa gingon ni Dr. Vincoy, no, siyempre ang iro mamaak na. Asam ka kitang iro nga nanubag. Wala jud, di ba? So mao na ang pangutana lang. Mao na ang pangutana lang yun. Nganong ipaa. Noon yun na. Mao na kay mao na dyan, self-defense niya. So mao na nga kami di ni kayo anang bite cases. Ang amo more on the positive. Kaya nga no ha, dili ingon sa pagkuha na kay based naman po di sa Department of Health nga data 90 plus 93% I think, I'm not so sure ha, 93% sa mga tao nga gibakunahan nila sa rabies, no, rabies gibalikan ang mga iro nga na buhi pa. So unsa man na ako sahay kami ako personally gyud ha, malain jud ko kay sige lang makadungog ni mura mahimo bang inutil lang among pambakuna sa iro kay kung na makapaak ang ilo, bakunahan na gihapon ng tao. Ang stool tisad sa counterpart na mo ingon nga, alang na pa may cases sa rabies. Yes, it's true, na may cases, pero dili man tanang ilo na ma-apply rabies. So, mo gina nga, ang amo ako, basta mo istorya sa ako yung inon, dahil pa, ilo, bakunado. Ang naitabo manggod, ang biktima mo diretso manggod sa by treatment center. Wala gikuyog ang tag-iya sa iro. Magkuyog unta sila sa tag-iya sa iro
Or una sa sila diri sa amo, kuyog tong napaakan o ang tagiya sa ilo ang iyang vaccination record o kung wala kay naman o taga Cebu City naman ta sa computer naman system may file, so makita unta na niya pag investigar pa nga nagipaakman ka o syempre ang iro nagkaon imo mag-iilog ang iyang kaon o di ba ako jud ka kaya sa tao pa mo yung nag-quit ako ni sikon ka lang sa tanadok provoke. It's always provoke. Yes. Mo na ipamutan ako sa naisip ko. Unya karon ang iro na dili na imong balay. Unya kay nung isulod ka na kay nakita dito isulod ka unya ni iro. O di ba kung ka unless mo bitaw nang encourage namo nga those houses with dogs magbutang din sa gawas of beware of dogs. Kabasa na kag beware of dogs. Nya isulod ka gipa kasiro di na nasala. Di na natin isulod ra gyapon ka. Anang nai yuta dahil marka no trespassing o di trespass mo ka na po sila o di so nanimo so mo to siya daw makatong kung nabakunahan na ang iro muna sa irohang site pero dili ang mo kuha ka ng kategory na yung ka sa ulo kay doon na dili na yung tabi sa ang iro bakunado na itagiya maniguro na kita maniguro jud ka kay na may tabo tungod kay doon kaayo ang location sa bike dito sa brain okay ang part pagbiyahe gikan sa paa. Napaka na inubuan dito pabakuna na mo ingon ana dili. Kung for example dog na stray dog ang naka kanang stray dog automatic na if the dog cannot be observed if the dog is nawala na ay automatic paano kita katong mga dog pounds bitaw na to doc Dr. Vincoy siguro sa province do we have enough like Cebu City has its own dog pound tanan ba nato nga LGUs na abay dog pound halos nila na ay dog pound pero ang uban karon non-functional because ang among suggestion sa ila if you cannot maintain your own dog pound wala mo yung tawo, wala mo yung impounding vehicle, wala mo yung kuwan. Ano nga pag-impound? You focus on vaccination, hitting the more than 70% target para and awareness. And then we help them and actually sa dog population control, the spay and neuter. So, ang Provincial Veterinary Office, kami mo yung nagtabang pangapon o panglaygate sa mga iro because all municipalities don't have veterinarians. It's only the cities. So, it's the Provincial Veterinary Office who's working all of these 44 towns and cities, no? So, inanyari mo, may nagkadaghan. Hopefully, magkadaghan, nag-assume ko nga, bali ba sa health ba nga? Like, municipal officer, city. Under the local government code, that's one of the hits and misses. Needs pa siya, gaps pa. Pero, sa mandatory ang Provincial Veterinary Office, mandatory ang City Veterinary Office, but not optional ang Municipal Veterinary Office. Pero ang municipality. Yes, dapat unta. But pag pasar sa rabies law, ibutang siya dito nga, all first-class towns should have its municipal veterinarian. Okay. Pero naka-comply taan na sa Cebu. Wala din sila. We appeal to them and even nanay mga letters, no? And even for the meat inspection gani nga issue, kinahanan sa sila nga sila yung mga veterinarian. So, we continue to appeal to them and hopefully magahinan nila ang kanang budget. Priority. There are some first-class towns like Argao, na sila yung veterinarian, na sila nag-hire. May pang-Argao. And we continue to lobby with some mayors, especially for the first-class towns that maybe have to hire veterinarian. Because dako-dako po ang population sa dogs, maybe? Yes, that counts? Yes, that counts. Kahit kung sa cities, mandatory siya. First-class towns, naamang gusto yung mga subdivisions na also have mga urban areas na magkina natutukan. So, ang sagad mga good nga cases, if we account it for the past 5 years gani, ang most cases na naman sa metropolitan area nakatutok. So muna ang pag-address karon kay we continue with the prevention sa mga katong far-flung LGUs. Pero na naman sa metropolitan area ang focus kay dito naman sa nag-merge ang kanang cases. Both human and canine. Okay, daghan kaayo, congested po na interaction with areas. both dogs. How about ang rabies-free na to nga mga areas, Doc, in Cebu province? How many do we have now? We have declared, nationally declared rabies-free zone ang Camotes Island that composed of 4 towns, Tudela, San Francisco, Pilar, and Poro.
So since 2011, they don't have cases, both in humans and in dogs. And also the Malapascua Island. Okay. We're working on the Bantayan Island Declaration, which is composed of 3 towns. So, Yeah, ang hopefully, pero kano sa una ba may timeline sa Bantayan? Kung kano sa kahani siya ma-declare? yes, hopefully next year. Next year. oo. Ang namang problema with sa mga islands na binaog na ay mga like Bohol, nearby Bohol and Negros. Ato sila manulo dito ba? Although na kay massive sa mga some smaller islands, dito magka-positive cases. I see. Oo. So, pero hopefully Bantayan next year, no, ma-declare na siya. Madugangan na ni ato ang We rabies. include the Zaragoza Island in Bantayan. Sa Cebu City Doc na ba tayo rabies-free barangays? Oo. Pila na ni Kabo? Kuan ka barangay, out of 80, mga 20. 20 na ka rabies-free. Ika 6 years ron nga wala silang cases. So, na ba tayo posibilidad madugangan ning... yes, natay madugangan. In fact, bisa diri sa proper, city proper. No? Ako din, Sige, Doc Alice. Luparong sa kubo pa. Go. Panawagan kay ang murag unfair sa mo po nga veterinary side, no? Kay ubuto na naon kinahanglan jud veterinaryo sa kada municipality or locality. Why? Yes. Because ang nagtambantay ang pagkaon ninyo sa food safety, especially sa karne, it's the vet, no? So or more on public health side. So padumag okay. Yeah. Padumag nabay na Ang vet, hindi man good, hindi siya iro lang, no? Meat inspection and safety also. So, una nga, nawagan din nga, mo ipa-amend tong local government code nga, kada munisipyo, kada munisipyo nga, mandatory yun nga na ay veterinarian counterpart sa MHO, municipal health officer, nga na po veterinary officer kada municipality. So, Yes. panawagan na mo sa mga kay kinahanglan gid na siya, no? Kay di man daitanan nato nga LGUs na niyaman tayo mga kauban nato, no? Gikan sa media nga who are with us. So, kung kinsay na ay pangutana, pwede na mong mangutana karon, no? Si May? May or si Trust, sige May. More about microchipping, Yes. Who or which entity pushed for this, and when did this start, and how many pet owners right now have availed of sa microchips. Actually, it started with the National Capital Region, or especially sa Makati. Makati, I think, and Quezon City right now kay nag-mass vaccination man sa sila mo na problema. So atoan, we started last week of August ka nagsugod o nga kuan lang na ato kanang na kung kinsa lang no mo pa microchip mo avail unya kanang ang kaning niya siya worldwide naman nga gigamit yun ang microchipping, no, na kay kung mo travel ka sa gawas ang imo mga iro, no, kung imo i-import, no, or even export, kinahanglan one of the requirements is microchipping. Initiated by Cebu City. Ang sa diri sa ato initiated by Cebu City government through our office, no, DYMR. Pila ka So far karon mga more than 100 na ang naka-avail sa ato ang microchip na ato. Pero ang kaning sa mga kanang i-adapt bitaw sa karong lately nga naa na tay microchip ato yung i-insertan ang mga tipang adapt para matrace na mo jud, no. Kunya kung capable ang nag-adapt, kung makabayad tag 200 naman, so mo bayad sila, pero kung dili ato ilibre kay naaman tay ato atong we receive also kanang I think 200 that was 2 years ago gitagaan ta og microchip, no, gipasample sa ato. Tapi sa Cebu City, when did this start? Sa atong kuan na last week of August nga ato jud siyang kuan sa public nag-introduce. Kay sa una ato gimo lagi ang kanarang gipaanda-ada. Kay naman ko'y may tabo ba dili man sa pagkuan, naman ko'y ba nga nag-adapt og iro niya pagkauman sa dami pasagdan ra. Duki mga Pinoy projected pet owners nato diri sa Cebu City? Ang population nato sa dogs lang 133,000 based on survey. That was in 2016 na survey. Mao na nga kita ron
ang population nagimo sa taong katong spay and neuter kay gusto nato ang population ma-maintain ba kay sige lang panganak nanganak pag tag-iya manganak pang mga iro nila so unsaon na nato pag apas ba no pagpabakuna no so kinahanglan i-maintain nato ang population kumayo. Okay, again, how much does it cost? Kanang kay company price man na introductory price it's only 200 pesos. Posibilidad mo, mahal pa May posibilidad nga mo mahal. Posibilidad nga mo mahal. Oo. Oo na nga. Pero kausa naman, sa usa, I mean, kung mubayad ka, forever naman siya. So, kung example, ibutang ka lang o muabot na 600 lang, ano niya to? Insert ra, oo. Dili man siya. Mura nag-inject ba sa... Oh, yes. Mura na po nung ka na... Mura na po ka-rabies vaccination, pero dako-dako lang gamay. Kaya naaman dito ang katong... Kuan. sa iring do? Ang iring, pero di kayo sa iring. Ang ano, pero kung mahalong na iring, gusto sa tagiya, kaya kawato nun niya, pwede na, pero dili, wala kasi tracker. Hopefully, sa sunod, kay ang program. Salamat ka Yes, sir. na taga Cebu Constituent. Yes sir, asa dapit. Magka-abela ni, magbubayad, magpalit. Oo. Sa Cebu City. Didik niya mo palit ka sir. That unso di mo dito. Lagi. Yes. Libre na patao to. Libre no. Bisan taga province, bahala kung bayad sila. Musubos Dr. Rose di kaso. Kanang actually kuan man na siya kanang na ang bisag kinsa kung gusto jud ka para naman na sa imo ang Assurance maganda Oh, doc nga yes. kung may purchase pang iro. Basta sa safe. o yan na upo niya nawala po ba moingon na ako man to beta na mo imo ba ni be Kaya automatic po ang kanang iyahang vaccination, because ma-monitor man dito. Monitor man. Oo. Currently na ay question. Dok, aside sa ma-track na to iyang last Russia, nahugong ko siya ng IT system, no? Tracks, pero di siya tracking yun. Dili. What are the other kanang benefits aning magpabutang ang pet owners? Ang usa kung mawala dayon kung ibiyahe nimo di na ka hassle o nya dayon kwan kanang assurance yun nga kanang na ang ikaw ang owner sa maong nga iro. Yeah, more, dugang lang na ako kay na-mention to ganyan ni Dr. Alice nung akana kung mag-send o reminders, Oh, yeah. automatic siya sa pet owner nga Owners, no? musulti siya nga kinahanglan ng i-vaccinate Yun ang ni imong vaccination. sa Oh, Motex. Motex, Yeah, yes. Pero next year pa na ha, next year pa na i-upgrade ako. Ay, hindi ko awaw ba ang tingin Oo, so sa tanang naminaw nato karon or natanaw nato nga mga dog owners, of course ang naadiri nga mga pet owners natong kauban no murag I'm sure wa pa pud mo kasuway ani pa pwede na mong mo mato lang diretso. Pwede sad sila sa private, no? Pwede sad mo maato sa inyong private vet, no? Naa sila na. Oh, dili lang sa mo out. Syempre kay private kaya gobyerno ba yan yung ato, no? So, pero karon we focus more on katong mga kanang ato yung mga asong Pinoy, no? Kay mo man ay dako kay natong problema. Basta makapaak, di na ako. Pero gani, gwapo pa kayo. As ako niro, mo ni ana man. Sige, so murag we have to wrap up na ato ang discussion no kay 1 hour naman ni ato ang programa sa DYMR. So of course before we close ang ako lang pangayuan o closing statements no o maybe na sa mga ipaapas sab nga mga announcements no or hangyo sa ato ang mga naminaw karon ug nagtan-aw nato no sa Kapihan. Sige si Dr. Vincoy ang atong provincial veterinarian. Ako ihangyo no sa tanan ng mga pet owners na kanang every now and then I schedule ang mga lungsod ug syudad na under sa province of Cebu na atay spay and neuter ng mga schedules as well as vaccination. Please coordinate sa inyong tagsa-tagsa ka lungsod o sa Municipal Agriculture Office kay kanang para updated mo niya panalitan ng inyo ang mga iro ni hupas na ang vaccination period so pwede mo avail sa ato ang free services. So tanan nga mga
spay and neutering ng mga activities, libre na siya. Ang vaccine o vaccination, libre sad siya. So please avail of it. So wag gyud rason nga dili maka-avail kay libre na gyud nino nga gihatag sa inyoha. And of course si Dr. Alice Utlang ato ang Cebu City Veterinarian, probably also dok murag kabahin po na ng adapt, don't shop also nato. Naami programa sa city no kanang adapt, don't shop, or why adapt, why buy if you can adapt. We have lots of dogs in the pound nga ubo tunaw-naon ato yun ang mga breed diri sa ato no sa dili mga imported nga breed maura man gihapon. So pasagdan ng nato mahimo oy adopt mo din nito kaayo. And then I would like to remind na pagtangan kung Sige, Dr. Alice. kani mga barangay nga naay mga kaso sa rabies, kung kamo tagiya sa mga iro wa ninyo pa papakunahi gyud aron wa koy multa nga 2,000. Mapulog, Guadalupe, Basak sa Nicolas, Lahog, Barangay Los, Inayawan, Pahina sa Nicolas o Bulacau. And then mo ni ako ibilin gyud sa tanan no. Walay lungsod, walay probinsya, walay syudad nga mo asenso. Kung kita nga ng mga lumulupyo, wala nag-atiman sa angay atimanon. Nag-house to house na may rabies vaccination, pero sakit paminahon, dagan paghihapon nga mairo nga wala ni Abe. So, naaranak ninyo, basta ang kaayuhan sa ato ang syudad, naggikan yun nato tanan na naman. Thank you. Sige, thank you. Daghang salamat, Dr. Alice, and of course, Dr. Vincoy, no, ang atong mga bisita for our Kapihan. Karon, of course, thank you also to Sky Cable. We will be on the late telecast no, every Thursday sa Channel 53 gikan alas 4 hangtod alas 5 sa hapon. So, of course, a reminder also no nga tanang mga gibuhat sa gobyerno nga public service o tanan nga mga kaning initiatives nga gibuhat nila dili ni siya magmalampuson kung of course ang matag-iya mismo sa iro no irresponsible. So bisag ka ng mga microchipping and all the other initiatives nga gi-conduct, useless ra gyud siya kung kita mismo nga na nag-iyag iro ato pud gihapon gipasagdan ni ato ang mga iro niya. Kung di mo kabuhi, di mo ka-afford mo buhi, ayaw na lang yun. Bisan pag mo adapt mong daghan, no? Or di lang po mo maka-afford, kay kanang pag-buhi sa iro, di lang man nga gipakaon, na panay bakuna, and of course, ang pag-take care sa ato ang mga pets. Kaya ato mo na sa consider nga part sa ato ang family. So, thank you to our friends from the media nga naadinhi. And in behalf of Ms. Annabel Lagrosa sa DYMR Radyo Pilipinas, kini si Rachel na siya gikan sa Philippine Information Agency. Daghang salamat.